Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Oprah o Dr. ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Milet, maitulo ka anak, ninyo. Nagpuyo sa address sa Laray, Talisay City, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Aron inyong hisabtan, ingon ining mga panghitap. Naunsa ka, God Noel? Nakahuman ka sa pag-eskwela. Namunit ka lang usa ka labandera. Pa, utang masimulis pa. Bahal na ko siya. Anala, sige. Pagtuman sa imong gusto. Pero ayaw gyud pagtuo, ha? Nga mosuporta ko nimo kung pakaslan mo gyud ka na babayana. Ginoo. Salamat nga. Nisugod kang anis lang mo po yung una din sa itong panimay, samtang na ako layo. At least, dili ko bala ka. Sa pamandi ay, ato ka gud manarbaho sa gawas. Hayahay rasad kay ning imong asawa, kung dili ni nako bantayan. Ma. Dong, sige lang. Nagasabot ako niya. Andam ko magpaubos kay imong masyunahan. Salamat ha. Uway kaso dong ni. Basta pag-amping dito, ha? Kamusta din, Hiday? Milet, nga nang sige pa magkagpandawat og labada, oy. Ngabuto na hunaon, makaprovide raman ang imong bana nimo. Nagod siya marabaho sa kawas. Di man ako ang padatnan sa kumbana, good ma'am. Ang iyamang mama. Uy, ngano good? Ikaw man utay angay kay asawa ko ka. Ilang ma'am, uy, okay ra? I-share man sabgit niya kung unsay para sa mga bata, ma'am. Pero dili gihapon na husto, oy. Asawa kas iyang anak. Dili unta siya ngay manghilabot ninyo. Ay minyo na good mo. Usa pa, nagid unta kay porsyento anang ipadas imong bana kay asawa ka. Okay ra, ma'am, uy. Naana naman sab ko aning trabaho, amang. Tigla para bagit kong daan sa una sa diyang nagkailam ni. Di sa ko makapasok siyang mama, ma'am. Kay maubiyag kayo nagsuportan niya aron makahuman siya. Niya, nangasawa lang na ako nga sa kalabandera. Uy, Milit, agad ipakaubos ng imong kaugalingon. Nga naman di aglabandera lang ka. Gibuhat man sab nimo ang imong obligasyon isip inan. Wa man ka nagpabaya sa imong mga anak. Ma'am. Nganong karon ka lang na uli? Ma, karon pa man kumahuman sa kong pagpanglabagoy. Unsa naman ang orasa? Gabi na kaayo. Unya patuhuon ko nimong gikan kang nang laba. Ma, kalain ko nimong sunurtihan, ma. Kung may kalibutan nato. Tingalig na kay lalaki. Ilabi na kay layo pagyod ang imong bana. Ma, diin taon ko makahimuan ang Noel nga imong anak ko eh. Mahal ako si Noel, ma. Og bisan sa hunahuna man lang, dili ko makahimuan ang ngadto niya. Buangon pa man tani mo. Ma. Lisod aning mga ipon na tabi. Wa tay kaugalingong desisyon. Permi pag yung bantayan ang atong liko. Bisag wa tay gibuhat nga dautan pero permi lang ta dautan. Nagtahan ta kanunay. Ha? Papaol! Bijikol! Ay, hello ga. Kumusta man ka? Kasi gini kaglakaw diha samtang wa ako? Ka, malakaw manggit ko kay mudawat ba akong labada? Anong mudawat naman ka? Asam na yung kwarta nga ako ipada ni mama para nimo? Ha? Nak! Hello, nak! Ay, nak, kanang imong asawa ba?
Kay ba naman gini siya nga ang kwarta nga para niya, kay kumpra man ako dinis bay. Ako ra mo iyang palakton, kay dili man siya kahigay pamalit. Gasige ra man niglaag. Ma, usa ba? Mahimo ba? Ayaw ko himo-himo istorya. Oh, kaya naman, di tinuod. Kahayahay ni mo no. Akong anak nagkalisod panarbaho sa laing nasod para ninyo din he. Unya ikaw magsige raglaag-laag. Ayaw ba yun pabinuan na kumilit? Kung dili ka gusto magmahay ka. Noel, grabe yun ang akong kahiubos akong ugangan. Bisag giunsa na akong pagpaubos niya, pero dili gapon siya makadawat nako. Kay laki, mao'y permi niya ipabati nako nga dili ko angayan sa iyang anak, kay lapandira ra ko. Hangtod nga, nahibog na lang ko, nga dili na magkigistorya nako si Noel. Og duda nako nga basin og bisag unsa na lagi hatod nga istorya sa iyang inahan nga niya, kay sila may kanunay mag-istorya sa cellphone. Unya, naabot na day ka? Yan ang wamang kamusulti na ako. Gusto na siyang pagbuang ako. Pamutos na siyang mga silina o glaya sa dini. Unsa? Pero Noel, nga lugod. Unsa may akong sa? May nahimo ba kong dautan? May buho kong nakilaki. Asa man yung tawag kakuhaan ng istorya ha, uy? Wentan ko mang laki din hidong, uy. Ayaw na milit. Mayo pag naminaw ko sa kong inahan sa una na. Ugwa akong padani mo. Laya sa dini. Noel! Nalbayas ko dani mong banagaw, huwag iyang inahan. Ambot ka, galibog ko kung asa kong dapitan nagkuang. Dinton ko makahimo sila gipasangil ako, gawoy. Unya, ang imong mga anak, unsaon man nimo sila sa pagkuha, nga dili man ka nila ihatag ang imong anak. Maunay dakong problema na ako ron, Coach Adeline. Ikaw, gusto unta na akong kuhaon ang akong mga anak. Pero kalipong pupunsaon, kay dili man nila ihatag nako. Kay mas na ako ni kapasidad ang akong bana nga mubuhi sa mga bata kay nako. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, unsa may angay na akong buhaton aron makuha nako ang akong mga anak. Ilabi na karon nga silang tulo, lapas na sa 7 anyos. Ikaduhang pangutana, wa ko mahibaw kung unsay gipangbuhian nga istorya sa iyang inahan ngadto niya, nakalit man lang nga nakigbuwag nako ang akong bana. Magkapasaka ba ko kaso ngadto sa iyang inahan sa paghimo-himog istorya batok nako? Napuno na lang gyud kaayo ko, human sa akong pagpaubos niya sa pila ka tuig kay laki. Inahan siya sa akong bana. Ikatulong pangutana, mas naagyod pinoy kapasidad ang akong bana nga mubuhi sa among mga anak. Kay doon na siya nindot ka trabaho, ug ako, labandira lang, kay kutob ako sa high school. Kisa may angan akong duulon, nga mahimong makatabang nako, aron makuha nako ang akong mga anak. Karon nga lapas na sila sa edad ng 7 anyos, kisa may mas labanan sa korte kon pananglit. Ang mas doon na ba'y kapasidad sa pagbuhi sa mga bata? O ang desisyon sa mga bata ang masunod kung asa sila mukuyog? Ikaupat ang katapusan, na ay mga chismis nga akong nadunggan nga na ako no'y laing babayang akong bana, maong nakigbuwag na ako. Ug mao ko no siguro ang gipasanginlan kong dili mao, aron libre na siya og ang iyang babay. Pananglit, mapamatud-an na ako nga naagyod. Unsa man nga kasong pwede na akong ipasaka nga kasado man ni, mas mudako ba ang chance nga mapunta na akong mga bata, bisag labandira lang ko? O ang kabubuton sa mga bata gihapon ang masunod kung asa sila gustong puyo? Palihog, tabang yung tambagi ko. Kini ang akong suliran, Milet. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang muhatag ninyo og tambag-tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto, legal, personal, mga problema nato sa ato ang mga kapikas, karelasyon, kabanay, hala. Guys, uso biya kayong buwag-buwag ron ngano kaha no sustanig yung Katniel. Pero sige lang, ay mugkabalaka ipadana ang inyong
suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain klase-klaseng pamaagi kung saan nyo pagpadala ang inyong suwat na mo. Amo ginang gisiguro para maabot yun na diri ang katong mga nagpadana, paabot lang tagamay guys. Kay basin sa sunod adlaw, no? Or sa sunod simana barono inyo na pong drama ang mahatagan nato og kinabuhi sa kahanginan inyo na pong mga pangutana ang mahatagan og kalinawan og mga tubag. So, wait a bit lang yun ha. Paabot lang ay panluod. Bawal ang mga luuran diring dapita, di pwede. No, ma-hurt ko ana, ayaw lang. Kay daghan man kung kaiming madawat no, ubay-ubay sa gudmig mga madawat nga mga letter senders. So muna amo ang gihangyo nga kung pwede mo paabot lang gipud ta gamay no, kay ana man gyud na kinahanglan man gyud ta mo wait no. Paabot ta ni Mr. Right, paabot ta saktong panahon nga magbulag, nga mo let go o di na gyud kaya, di pugson aw unsa ba. Hay, grabeng Facebook karong mga panahon na. But karon lang pud no ato pud di ay kay recently na kabasa tas news nato mga kaigsuonan sa Marawi City labi na kato sa Mindanao State University nga mga estudyante ay no nga maminaw man pud nato ang namtay mga sukintig paminaw din ha. Maabot man gid ta din hang dapita pod no, among gipaabot ang amo ang pagbati o pagampo para ninyo ug sa inyong mga pamilya. Hinaot unta nga sa inyong kasubo mahatagan gihapon mo og kaisog matagaan mong kalinawan sa panghuna-huna sa inyong pangisip o sa inyong kasing-kasing sa pagdawat sa kawadon sa nahitabo sa inyong mga pamilya, sa mga estudyante, dasig lang, hinaot unta nga mas ma-inspired pa mo, no? Nga mo padayon sa inyong pagskwela kay nasinati nato nga ang kanig yung edukasyon maugay makahatag og tabang nato para magkat-unta sa pagpakabana, magkat-unta kung unsaon gyud nato no pagbuhat og kaayo sa isig kataw no, and kaning mga ingon-ani nga forms of violence labi na sa mga inosente nga mga tao wa gyud ni puwang sa usa ka komunidad o ni society. Atong gihandom no kalinawan paghigugma labi na kay December na padung ng Pasko no. So hinaot unta nga mapadayon ta nga magmalinawon ug magmalipayon sa katapusang buwan no. Naapoy ning agi og mga kalamidad, mga nalinugan sa Surigao no, dasig lang no, naamulabay ra ni mubangon ra pud ta, pasalamat ta kung mga butang lang ug mga balay, mga struktura lang ang naguba ug nasalba ang ato ang kinabuhi ug ato ang pamilya. Mabalik ra ng tanan, dasig lang. Ato ang letter sender karong adlaw kay Punto Legal manta no kay si Milet. Si Milet na itulo ka anak ninyo diri sa Laray, Talisay City, Cebu. Kung taga-asa ang ato ang Batanon, Basco, Butan nga Mayor Samsam Gulyas o 1st District Representative yang asawa nga si Congresswoman Rhea Gulyas. Kumusta mong tanan din ha? O Punto Legal ni ang iyahang mga pangutana no kay kabahin man ni sa iyang pakigrelasyon sa iyahang ugangan kay kanilaging makipuyo ta no sumakalahi gyud no kay nakamino siguro niya kay murag para niya labandira lang siya unya iyahang tingala pud siya nga naapoy nahitabo nga dili na pud siya storyahan sa iyahang katong kapikas unya karon kay nawa siya ang iyang mga anak na angadto nila. So iyang gusto uhaon na iyahang mga anak di lang manggud siya kabaw kay di kuno ihatag. So mo niyang mga pangutana no. Unang pangutana, unsa may angay na akong buhaton aron makuha ko ang akong mga anak. Ilabi na karon nga silang tulo lapas na og 7 years old no. Daw ang kaning ato ang sitwasyon sa imuhang pagpadala og suwat suliran, ikaw man ang mama, ikaw mo'y na ay katungod, dili gyud sila dapat no ngadto no kung si Noel wala na siya nagpuyo dito ninyo naasa gawas or wala dito sa inyo, wala dito sa ila, then ikaw mo'y na ay katungod sa mga bata maski pa og pilay ilahang
edad, no? Wa kayo na ko naklaro kung minyo bagyod mong legal or dili. Now, hatagan ti kag duha ka situation. Kung dili mo minyo, samot nga anha nimo ang kustodiya. Kung minyo manggani mo, atong tan-awon kung naa si Noel din ha diri Cebu, then pwede na ninyo i-discuss kay lapas na mag 7, pwede na to papilion ng bata, pero wa na mag-ingon nga dili ka pwedeng makakita, makakuyog. Pwede mong maka-fight for joint custody ngadto sa korte or pwede po na ninyong masabutan kamong managtiayon kung legal gyud mo nga minyo. Kay namang kimuuban musulti nga minyo tungod kay nagpuyo na sila isip ba nag-asawa. Pero truth of the matter is that wa gyud sila legal nga dokumento or legal nga papeles nga mo pamatuod nga minyo di ay sila. Okay? Ikaduhang pangatana, wa ko mahibaw kung unsay gipangbuhian nga storya sa iyahang inahan ngadto niya nga kalitman lang nga nakibuwag akong bana nako. Makapasaka ba kog kaso ngadto sa iyahang inahan sa paghimo og storya nako. Napuno na lang gyud kaayo ko paghuman sa akong pagpaubos niya. Sa pila ka tuig kay lagi inahan siya sa akong bana. Naabaya gyud kanang kaso ng alienation of affection, kanang muna gingon nga alienation of affection nga pwede na to ma-file ngadto sa korte or pwede po tagmingon og intriguing against honor atong tan-awon kung unsa gyud pwede. Ang ako alang may baw-an gyud unta nato og unsa pod kay ang ako basin pasumangi lang pod na ang storya sa mama unya di ay to si Noel gyud ang di na gyud gusto nimo unya wa lang kaniya tagai og klarong rason, no? Nagmugna-mugna lang to siya. So I think mao na ang dapat nimong susihon ug usayon kung unsa gyud ang gistorya sa mama or kung unsa gyud ang rason. Kay basin og naay lain si Noel, unya wa lang kakabaw unsa ba, no? So basin di ko katel, maglisod ko, di ko kaingon kung sakto ba ang duda di sad ta kay magdepende gyud na unsag yung panghitaboa. So atong tan-awon kung susiha sa unsay rason. Ikatulong pangutana, mas naagyo hinuoy kapasidad ang akong bana nga bobuhi sa akong anak kay no naman siya nindot nga trabaho unya ako labandera lang kay kutobra ko sa high school kisa may angay nako maduulan nga pwedeng makatabang nako aron makuha ko ang akong mga anak karon nga lapas na ilang edad sa City Anyos unsa may mas labanan sa korte pananglit ang mas dunay kapasidad sa pagbuhi sa mga bata or ang desisyon sa mga bata ang sundon kung asa sila mukuyog. Okay, primarily both gyud na, no? Angay-angayon gyud pud na siya kay ang welfare sa bata manggod ang atong tan-awon. Ang aspeto sa welfare sa bata dako kaayo. Una, ang paminawon ang iyang opinion kung unsay iyang gusto. Ikaduha, og asa pud siya makomportable, maayo pud. Pero wa pud na mag-ingon nga alaot ka tungod kay labandera ka kay wa man na sagrado naaman pud na sa kapasidad. Ikatulo, tan-awon nato kung unsa po'y environment. Kung maayo pud lagi pag kita imong bana pero di pod maayo og environment sa ilaha, no? Dili man na kinahanglan nga naay capacity kay kung maski pagway capacity obligado mangyapon siya nga mopadag kwarta nimo ug mo suporta pod sa mga bata nga mo imuhang magamit para paggasto pagpadako nila, no? So dili na siya mo matter pero solely di siya mo matter solely collectively na siya tan-awon. Pero kung ako'y imong pangutan-on dako-dako ug bugat-bugat ug wait ang kanang opinion sa bata labi na kung 7 years old and above. Pero of course, like I said, it take into consideration po to ang uban. Ikaupat og katapusan nga pangutana, naay mga chismis ang akong nadunggan nga naaday laing babay. Di ara! No sus, this is it. Naay laing babay akong bana maong nakigbuwag nako ug mao kunong sigurong gipasanginlan kung dili mao aron libre siya. Ug ang iyang babay pananglit mapanamatod anako nga naagyon unsa man ang kaso nga pwede na akong ipasaka nga kasado man mi mas mudako ba ang chance nga mapunta nako ang mga bata bisag labandera lang ko or kabubuton sa mga bata gihapon ng masunod kung asa sila gustong mukuyog. Una sa tanan milet, pwedeng tangtango nato sa ato ang pangisip nga magsigi kag ingog labandera rako. Ngano deg labandera ka unsay problema ana? Disente man nga trabaho, nangita man kag trabaho, wa pang ka nag-urong. Ikumpara ang imuhang kaugalingon sa tao nga nahumag eskwela pero gatunganga, gainom, kasige nagtihay agway trabaho. Ikaw nga way grado na ning kamot, no? Asa may mas maayong tao kumpara ninyo, no? Or nakaskwela lagi tuod pero wa man po'y batasan, way puangod, no? Kanang mga ingon ana ba, so please do not see so little of yourself.
Ayaw pag-ingon og unsa ra katungod kay ang imuhang grado ubos ra. Dili na maoy basihan sa ato ang pagkatao. Please lang, kita tanan kitang mga naay grado ay yun mo pag-ingon-ingon o paghinilas. Ako malagot ko anang moingon nga wa mo kailan ako si kuan baya ko. Ay ko kuan na ha kuan baya ko. Kinsa ra gud ka, no? Bantay lang mo nako tanan ha kay pawanan ta mong kwarta. Huy, unya tinud kay magdakop lang gana. Oh, ayaw na bati kaayo na nga batasan. Makasakit mo, ngilad pa kay pananaw ang mga tao ninyo, wa mo'y madawdaw makuha ana. Kay di madungagan ang inyuhang kayamanan o kwarta. Makuhaan ang respeto sa inyuha, no? So magunsa man ang ato ang grado, ugay respeto ang mga tao nato. Maugid na ang ako ang pirmi, mapilosopiya sa kinabuhi mga sukintig paminaw. So muna milet, please, wag tanga sa na ha. Ako lang ginang giklaro kay naamang gud si imong suwat, no? So di ko gusto nga you will see very little of yourself. Ang imo harag yung basihan kay mama ka. Inahan ka nga naa kay katungod nga makakita sa imuhang anak. Inahan ka nga naay katungod nga makakuhag kustudiya sa mga bata. Asawa ka nga angay makibaw unsay kamatuoran og tinuod nga gibiyaan ka sa imuhang bana. Asawa ka nga angay ka makibaw kung tinuod ba nga nagbinuang ang imuhang bana kay naa kay mga katungod sa balaod. Duol sa Public Attorney's Office, duol dito ni Attorney Gio Sususco sa City Legal Office sa Talisay City. Ina nga ako'y nagpadani mo dito, pangayo dito tambag kay mga buutan kay ng mga naa City Legal Office sa Talisay para malamdagan ka, matagaan ka og legal advice kung unsaon nimo pagkuha ang imuhang anak. Mga suking tigpaminaw, no? Hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa tuang programa. Kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw. Mga higala.